Dawaton mo ba siya nga imong bana? Akong dawaton pa. Pero kini si Genevieve gani akang dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa Inahan Santa Iglesia? Opo po. Uyon ka ba nga iyang bana? Opo. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Dawaton na po. Ako. Dawaton ni Kero si Genevieve nga iyang asawa. Karon ipahayag ang inyong pag-ampo ngadto sa Dios, magdungan sa kusog nga tingog.